Kawaw ni siya. Me! Uy, bakod na. Pahatod na kunin mo. Me. Bakod na ba? Dasig mukmook. Sana all day off. Sana all day off. Good morning, everybody. 6:30 Good to. afternoon, good evening. Magkasa mo maning kalibutan na. Sana all. Oh. Nag-oras 6:32 na. Morning. Magpainit sa sa kotse kay ihatod na to ni Sibon. Inusa. Ang kinatos ka na sa awa mo trabaho. Tanawag temperature sa gawas. Oh my God, -7. -7 lang. Sana all. Kaya dugnawa. Kuya, work na po. Bugnaw ka ato, kuya. Boy. Bugnaw ka ato sa gawa. Painit sa kadali. Bugnaw ka de. Tang-tang. Bugnaw ka ato sa gawa. Ang painiton kay aron bugnawa sa sod. Lalak noon, di ko kabalik og sod. Ano man siyang alihan og
pala. Ay pala. Para makasuod mo balik. Nag-ayos na oh. Nag-ayos. Yun ang heater. Aray. Ito na. Balik sa tagsod. Madyo gani kaway hangin. Huwag na hangin na. Doble pagkabugnaon. Init kong tubig. Okay. Kada buntag mo inom kog init nga tubig. O dili init ka adyo nga kanang mapasok ka. Init ba? Sa kabaso. Mo na nabasahan na ako na sa kuan sa to. Sa Japan, inaana ang mga tao sa Japan. Kada buntag mo, inom sila og init nga tubig. Init na gani dayo. Para kunog imong diyan mainitan. Mga sibo-sibo, mga oil-oil, mga flush out. Excuse me. Init resort daw ka nang initan naman lagi mi. Bye-bye. Nahinay na ta, kay bugnaw sa gawas. Ag temperature diri sa sod mao ni. Init na para namo, ganahan na may bugnaw. Dihas ato, nag-aircon na 22. Nagbukot na kana. Tiga mong heater dia. Kanang taas. Kana. I-off na po na horon kay igangan ako. Ano mo tawag ra ko? Mga bata, nag-video call. Tara. Paglabay sa og basura. Basura. Mas likod ang mga basurahan. Dumpster. Ngit-ngit ba? Ay makitaan.
Napag-ayos, oh. Napay nahibili na. Ng puti. Kan usa naguna na. Tingnan ba? Ha? Ako na ba? Oo. Ayos mo lagi. Aray. Ato sang ibalhin ning kamera. Makakita mo dia sa tubangan. Wow. Ay. Negative -8 temperature sa gawas. Mag-pressure. Gawa sa police pressure ani. Hindi mo ko ana. Biray. Native na madungo. Pero sa tong trekkings ni. 6 man siguro. Mata na di kang lore sa AIP. Oh, Oh. balik na sa opisina ng kuan. Wala na sa niya. Basta tayo mo balik January ang tanang program. January 2025. Na may email na ho ikan sa government. Da, wa pa man sila nag-leave pa mga trabahante kutob karong Domingo. Lunes mamalik. Ay, but Friday. Panawagan ka hapon. Wala pa. Dito na siya pag-abot nimo. Day off man siya pero day off day man siya. Pero yung gawa siya kay para tulin ko pero si Jan toras kwarto na sakit minom daghag na inom. Inom og kanang pag-okasyon. Mga anak lagi. Mga na, ano pa sa di ka anad, madaghanan nimo ginom. Mo na resulta. Mura kang masakit kung ano siya ina. Mura na siya ang parang kabuhi nga dugay ba. Pareha lagi. Mga Pinoy nga Kanan na inom inom. mo inom Kanang ilang inom sa heart biya. sa pag-hard. Asar na tanduway na sa una nga kada adlawon mo buntag. Oh, wato dito ra sa kwarto ja ay na may kining nagiuli nga isang iba man left nga murag wa. Hindi may ipo ko may ibali. Kapit na alas 6 na 5:45 wala na sa Butan na. Kabuhi na arang na kaway lami mong paminaw. So ay kuha na. Katong 2013 pista. Unsa wato na lang magkala sa is propaganda like panihapon pero uli na to. Hindi ka stress dai. Di ba mo gani ining atol po ni sundo na po ni mo nang Mao. size. Baik, sana may mata. May mata. Di anime. Ito pa kuha na alas 3 dali guys. Isa. Di ana ang abot na si Ja sa ijang kinapusgang kabuanan. Love you, alas 3 na. Adiyo. Bye guys, see you later.
nag-usa. Kuha mo dyan schedule ron. Kasi mo serve og breakfast. Alas 7, masugod ko to alas 3. Dahaw na silang kuhaon unjang alas 3. Ihatod na ho ngadto sa Mark. Kanang si Mark kinidya na siya pamilya. Kay mang limpyo si Cyril ug bahay sa ilang bahay ni Mark. Limpyo na siya. Alas 3 ko to alas 6. Extra income. Tako na siya extra income dire. Kay manglimpyo man sa bahay. Pag pinakaamo jud ni Jack katong tuwa sa Rose. Ang ladyo-ladyo biyaheon. Kaya agyan trabaho sa una, nagbantay na siya sa mga anak at nagbantay siya sa anak atong kanang nasa Rose. Namo nang hangtod karon sa guwan na nagbantay. Siya gapoy tiglimpyo nga tos bahay. $22 per hour. Muna ijang sweldo sa maglimpyo ng bahay. Kwintaha sa Philippine peso. 22 per hour. 22 Canadian dollars. Kung siguro ang Canadian dollars? Murag 41 man siguro. 22 dollars is 41 pesos. Muna ijang sweldo mga tibutang og 40 pesos kada oras. Ya maglimpyo siya og 8 ka oras ngadto. Day off ko karon. Madyo na lamang mga pahuway kay di dalim antay buntag ito alas 11 sa gabi magtrabaho. Nakit na ko na yung TL kay sige barog lagi. Ngita pa dire, wa kay makitaan. Alas 7 buntag. Basta winter, dugay mo subang ang adlaw. Unja sa jupon mo saop. Inig summer pod, alas 5, lamdag na, buntag. Unja mo saop ang adlaw, mga alas 10 sa gabi kadugay sa summer, dugay ang adlaw. Mao nang naami kuan dire daylight saving. Pag puno may usa ka oras inig ka March o March mo siguro April. O advance na pud may. Di pareha karon nga pareha ra tag oras sa Pilipinas. Kung alas 7 din sa gabi alas 7 diha sa buntag. Kung mag daylight saving na may ana mo advance mig usa kita hay alas 8 dire sa gabi diha alas 7 sa buntag. Diya mo atras na pud na ug balik inig ka November kakalibog. Diyan ako nawa, sakit sa kamot. Gandam na ko tagpamahaw ron.
Salamat. Thank you so much for watching. Magkuan pa ko. Magluto ko pamahaw kay murag gutom na. Kasi timidya na. Magkuan ko abot sa buhaton doon. Magunahuna pa ko. Urog tanaw siguro kong salida. Dihigda. Ahay. Salamat sa tanan. Sa mga nag-subscribe. Kung sa pa nag-subscribe, palihog, subscribe para aligrit ang tanan. Okay, sige. Have a good day. Amping tanan.